Ning kasaulugan sa Valentine's Day, good vibes ang hatod kaninyo sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue sa nagkalain-laing mga tao. Nangharana sila o nanghatag pa og mga regalo. Ani ang report. Laing klase sa pagrumbo sa kadalanan ang gihimo sa kapulisan sa Mandaue nining adlaw sa mga kasing-kasing. Surpresa silang misung sa lain-lain nga mga tao. Sama niining mga tindera sa may barangay sentro nga ilang gipangharanahan. Makalingaw nga love song nga haumpang Valentine's ang ilang giawit. Valentine's Day, Valentine's Day, masahulog ka sa Lover's Day. Subay sab niini ang pagpanghatag og lain-lain nga regalo. Gikan sa mga roses ngadto sa mga gift packs. Ato nga sukdanan sa gugma ang paghatag og pagkaon sa ato nga mga og sa baga nanginahanglan sa atong pagmahal. Isa na nga atong ekspresyon na paghatag na bugas kay ug ang bulak lang atong puro si hatag. Murag dili ang uban na dili kay na mo consider sa atong pagbati sa ilaha. Ang mga gift packs nga gipanghatag may sulod nga bugas, dilata, ingon man Biblia. Gikalipay sa mga nakadawat ang gihimo sa kapulisan. Natandog sila sa maong lakang. Oh, lutoon yun na nakag. Na konsag ko nga naapil ko nila paghatag. So dako kog pasalamat sa Ginoo nga ila sa kong gitagaan. Gikan pud sa atong pulis. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.